Nangayog tabang sa Brigada Action Center ang mga production worker nga gihikawan sa ilang katungod nga makadawat og 13 month og separation pay nga subay sa balaod sa pamuo. Si Hervelyn Isok Rihis, kanhi production worker og kaubanan nga kasamtangan pa nga konektado sa maong kompanya ang mipaabot sa ilang reklamo nga dili patas ang kompanya sa pagtratar ngadto sa trabahante. Dugang ni Rihis nisamot sab kini dihang dunay gikatahong kawat sud sa kompanya apan sila nga wala masayod sa hitabo ug wala sab sila makaila kinsa ang suspek. Gipugos man hinuon siya sa pagpapili kung mutug-an o muundang dihang gipatawag siya sa HR. Bugat jud sa akong kasing-kasing ngano katong time nagjutip ako gipatawag ko ni Ma'am Cirila Aliganga. Nakahatag kini og kahasol sa trabahante ang maong palisiya og pag-usab sa sistema nga gihulagway nila nga paglisod-lisod og pagpabikil sa HR og management sa kompanya. Ang message din ako sa Golden Gate Chicken Runs Corporation no diin ako nagtrabaho kanhi unta nga mausab na mo ang inyong kanang treatment sa inyong mga trabahante like sa akong na-experience before nga kung makasao gamay grabe ang impact sa kasaba bitaw nga wa diri wa didto nga tulisok pay imo niya. Ikaduha bahin sa 13 month nga unta ihatag na sa before 24 kay maom na nakabutang sa labor code. Gusto karon sa mga empleyado nga ihatag sa kompanya ang ilang benepisyo. Matud pa aduna pay 20 ka mga trabahante ang wa kadawat og 13th month sa maong kompanya. Ang Brigada Action Center padayon pa nga mipalaom sa maong isyu og naningkamot nga mahinabi ang management. Nalipay gid kayo mi sir kay usa pa ang una maayo ang ilang pag-entertain mo inaot pa unta nga sa kinasing-kasing matabangan jud mi mao ra gid akong gipangayo gyud. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.